Ang Kristiyanong simbahan sa iyang unang mga siglo human ni saka si Jesus sa langit, nilahutay apan giulan sad og hastang daghana nga mga paglutos. Ang tanan nga mga matang sa mga insulto ug mga kaso gipasaka ngadto kanila. Usa ka dokumento nga gisulat sa ulahing bahin sa ikaduha nga siglo nagisgot mahitungod sa usa ka debate tali sa usa ka Kristiyano o usa ka pagano nga Romano. Kini nga dokumento usa ka classic apologetics nga may titulong Octavius nga sinulat ni Marcus Minucius Felix, usa ka Kristiyano nga manunulat. Kining dialogue nga Octavius gisulat sa Latin ug nagistorya sa debate tali sa usa ka Romanong pagano ug usa ka Kristiyano. Samtang si Minucius Felix ang ilang neutral nga tigpaminaw. Nahitabo kini didto sa baybayon sa Ostia, ang pantalan sa Roma. Si Minucius Felix, usa ka abogado ug manunulat, naguban sa iyang duha ka mga higala. Si Cecilius nga usa ka Romano nga pagano ug si Octavius Januarius nga usa ka Kristiyano ug suod nga higala ni Minucius. Sa ilang paglakaw, nakakita si Cecilius og estatwa ni Serapis. Si Serapis mao ang Diyos sa Ehipto nga gisimba didto sa Roma. Og nihimo si Cecilius sa ritual nga pagsimba. Of course, natingala si Octavius sa gihimo ni Cecilius. Og naturalmente nahitabo ang mainiton nga debate mahitungod sa pagtuo sa mga Kristiyano batok sa tradisyonal nga mga Diyos sa Roma. Si Cecilius ni akusar kang Octavius nga mga Kristiyanos angay daw silutan ug mas maayo pa daw og si Jesus wala na lang gyud na tao. Kay sila nga mga pagano nakadungog man nga ang mga Kristiyanos mga kanibal, mukaon daw og unod ug moinom sa dugo sa ilang sagrado nga mga tigom. Kini tungod kay sa ilang mga tinago nga mga misa or underground masses, ilang gisulti nga sila nag-ambit sa body and blood of Christ. Ang mga Romanong dili Kristiyano o wala kasabot sa mga simbolismo sa Eucharistia o literal nila kini gipasabot. Mao nga ang mga Kristiyano giisip og sekta nga kanang delikado, tigpatay og tao og nagpractice og ritual sa mga kalasangan nga niluog. Si Octavius nga Kristiyano ni tubag ni-explain iyang gipasabot nga dili kini tawhanon nga unod og dugo. Kini mao ang tinapay og bino nga gipahinungod aron sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw sa Ginoo. Kini nga karaang istorya naghatag og bililhon nga panabot ngadto sa kun unsang paagi ang mga unang Kristiyano gibiay-biay ug sa unsa nga paagi usab sila mitubag. Ang mga Hudiyo karon sa tipik sa ebanghelyo nagpangutan na ay, how can this man give us his flesh to eat? John 6:52. Sa binisaya, unsaon man niining tawhana sa paghatag kanato sa iyang unod aron atong kanon? Dili ba ngilngig ni paminawon o i-imagine ang mga kaaway ni Jesus napungot sa hunahuna sa pagkaon sa iyang unod o pag-inom sa iyang dugo. Sa panahon ni Jesus, ang ideya sa pagkaon og unod sa tao o cannibalism dili lang ngilad apan giisip usab nga sala ug insulto sa dignidad sa tao sa tanang kultura sa Mediterranean. Lakip na ang mga Hudiyo ug mga Romano. Bisan pa kung adunay mga tribo o sa ubang dapit nga gireport nga nagbuhat og ritual cannibalism, wala kini sa kultura sa mga Hudiyo. Para sa mga Hudiyo, hugaw ug grabe nga pagsupak sa balaod ni Moises ang mukaon sa unod sa tao ug moinom sa dugo niini. Ang mga Hudiyo ni sinati og kalisang og kasuko. Ang ilang pangutok dili makagrasp, dili makasabot sa kahulugan niini. Unsaon man nato ni mukaon gyud sa iyang unod. Pero of course, karon kabalo na ta nga ambot ipasabot ni Jesus, dili literal nga pagkaon sa unod sama sa cannibalism, kundi sa espiritual nga pagsalmot sa Eucharistia. Ang pagkaon sa tinapay nga nahimong iyang lawas ug sa bino nga nahimong iyang dugo. Unsa may mga puntos nga atong mapamalandungan karon? Unang punto, ang Eucharistia dili
simbolo lamang, kundili tinuod nga presensya ni Kristo. Sa Catechism of the Catholic Church, number 1374 giingon, in the most blessed sacrament of the Eucharist, the body and blood, together with the soul and divinity of our Lord Jesus Christ, and therefore the whole Christ is truly, really, and substantially contained. Diha sa labing bulahan nga sakramento sa Eucharistia, ang lawas og dugo, uban ang kalag ug kabalaan sa atong Ginoong Hesukristo, ug busa ang tibuok Kristo tinuod og sa kinatibuk-an anaa gayud. Sa laktod nga pagkasulti, si Kristo anaa diha sa Eucharistia. Mao nga sa matag misa, dili kita nagpahinungod lang og ritual, kundi tinuod og nitambong kita sa pagkaon sa kinabuhi ni Kristo. Sa pamilya, kita adunay mga pagkaon nga gihandom. Halimbawa, adobo sa inyong inahan, tinula ba sa inyong amahan. Ako ang nahinumduman nga handomon nga kanon katong mais nga naay kamuti nga kasagaran lutuon sa akong lola. Nadyon tay pagkaon nga ginahandom. Apan sa Eucharistia, kita nagkaon sa pagkaon nga labaw pa sa bisan unsa, ang lawas ni Kristo nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ang Eucharistia dili lang simbolo, kundi tinuod nga presensya ni Kristo. Ikaduhang punto, ang Eucharistia naghimo og panaghiusa, dili lamang sa tao ug sa Dios, kundi sa matag usa. Sa laktod nga pagkaistorya, ang Eucharistia usa ka sakramento sa panaghiusa. Ang komunidad nga nag-ambit sa misa sama sa atong mga overseas Filipino workers nga nagtigom matag Domingo sa langyaw nga nasod, usa ka buhi nga testamento nga ang kalayo sa distansya pildi sa kalig-on sa Eucharistia. Diha sa atong pagtambong sa Eucharistia sa simbahan, nahimo pud tang simbahan. Kagets mo? We must not only go to the church, we must become the church. Atong paningkamutan nga dili lang tatig adto sa simbahan, apan labaw sa tanan mahimo tang simbahan. Buhi nga bahin sa buhing lawas ni Kristo. Dili lang unta ta muuli, mubalik sa balay, kundi mahimo gayud tang usa ka panimalay. Dili lang unta muadto, musalmot, mugahin og panahon sa komunidad, kundi mahimo tad sadtang usa ka komunidad. Ang Eucharistia naghimo og panaghiusa. Dili lamang sa tao ug sa Dios, kundi sa matag usa. Mga igsoon, mga anak sa Dios, balikan nato ang istorya ni Cecilius nga pagano ug ni Octavius nga Kristiyano. Human sa taas nga debate na usab ang kasing-kasing ni Cecilius. Gidawat niya si Kristo og nahimong kabahin sa Kristiyanong komunidad. Ang iyang kausaban dili tungod sa puwersa o pamugos, kundi tungod sa kaligdong, kamatuuran o gugma sa nagpadayag sa pagsaksi ni Octavius nga Kristiyano. Ingon usab kita niini, kung kita magpadayon sa pagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo sa Eucharistia, magmalungtaron kita sa pagpakatao ni Kristo dinhi sa kalibutan. Ug unya mahimo pud tang Octavius sa kinabuhi sa uban. Tigdala og kamatuuran, kahayag ug gugma ngadto sa mga Cecilius nga nangita pa sa Dios. Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I in him. John 6:56. Ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo, magapuyo diha kanako, ug ako magpuyo diha kaniya. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.